Suspa, pilapay po ka naman kumparing sosyal-sosyal. Pasagain na sila, kay nana sila ikapalit. Kita, sabay-sabay tag sosyal-sosyal. Puno tag utang. Bay, bay din. Unsa man ka bay? Uy, bay, isabaya ka, dali lang dyan. Kayo, bay, diha lang ka, bay. Unsa man bay din tawagon oy. Diretso ra man Japon. Asa man to paingon? Asa man to si bay din ay nawa magkalit. Diri man to paingon og dagbalde. Bay, bay din. Mukan, si bay Julie, uy. Nang kag-unya na kay sakit ang tiyan. Ay. Bay. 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 Uy. Sama ka bay di ka tingog bay. Sam ka ba niya? Inan, kag-unya na. Ilabay ko sa mga ron. Sama ka bay tubag unta ka bay. Pwede ta ka makitaan. Lisod may tadiri, tubag pa noon. Oh, sa may tuyo na mo, perti man mong apuraduha. Nay mong papa bay. Nangutang to skuha atong isa adlaw bay ba? Kaya na daw siya paliton. Utang na pod. Ah, grabe man na bay. Sige, pag kagpautang bay, kabalong di na kabalong bayad si papa. Mamugos man. Parte mong uyag naong mangutang. Muraw di kabuak og bildo. Tapos bay, naanak yun na basta mangutang bay, paluluod yun ang naong anak. Para matagaan lang, paludluhod ayon. Nigmaningil ka na bay mo, pay masuko, paninglan. Wala ba yung papa diri abay? Sus bay, ka na si papa bay, makautang na bay, di na magpundog balay bay. Kini, nakuha ra gid akong rilo akong gusto. Pariha namin sa kong kumpare. Lindo to grilo si Parik karon, pariha namin grilo. Ngayon kautang ko kay Julie. Kini, kaning isa kay Dindin para pariha po sa anak sa kumpare. Pariha gisla po purma oh. Kini, para maignon po sosyal ta ba? Hatag ko ng Dindin ng isa. Psst pa, asam kagikan pa. Di man ka magpundog balay oy. Uy, Din, nak, nagkapalit ko rilo nak. Nakahiram ko kay Julie ba? Imuha ning isa nak, pare-pareha mo rilo sa anak sa kong kumpare ba? Para sosyal po tatanahon. Sige na, napoy ako anak unindot yan ni nak. Mahalon ba yan ni nak? Sige nak, tagsa ta. Sus po ay naunsan, taon ka po eh. Paano magsundog-sundog ka na mong kupare nga naman na sila ikapalit? Sus kita, di may takapalit o ginamos. Palit-palit inyong ka anak. Inutang pa yung kwarta. Kasayang anak pa oy, di mo na bagay sa tuwa. Sus nak, para dili po ta ignon nga pobre po ta ba? Musabay ta silang mga alahas ba? Oh, pariyang yun kay nak. Sige na. Oh, imuha ning isa. Sus pa, ipalit pa na ni mo bugas og sugdaan. Mabusog pa ta. Nak, sa sunod na ng bugas gudog sudan. Nangong sa nato ni oh. Manindot yan ni nak. Oh, tagsara kita makapalit og ani nak. Bahalag utang nak. Sus pa, bahalag utang basta sudag bugas pud unta. Sus si Angkol. Nagutang-utang og kwarta. Ipalit ra ding alahas. May payo ako pautanga da. Sus pa, pilapay po ka naman kumparing sosyal-sosyal. Pasagain na sila, kay nana sila ikapalit. Kita, sabay-sabay tag sosyal-sosyal. Puno tag utang. Kung na kay gusto paliton pa, pagtigom, paningkamot. Mintras napatay kahiraman nak, manghiram ta para makaalahas ta. Sus pa, paalas-alas, sikat kita sa mga silingan. Sus, pasagdayan na itong mga silingan, kimutan na aura na. Maibog na sa tuwa nga, nanatay mga alahas. Sus pa, mura tag mga silid rin ipangtanom sa itong mga silingan. Nganong murag sili man? Halang kita sila mga mata, mutanaw sa tuwa. Ganahan ka na pa, sikat kita mga utangan rin dapita. Sus nak, way tawron nga way utang nak. Kita tanang tao makautang. Nga mo nang paymustan na nato ni nga makautang patakaron. Butang kung sa lugar ning mangutang ka pa, sina-sina naman na imuha. Sus nak, pasagdai lang god. Gisabayan ba na ko ni mga pahumot nak. Tagsabuta ato. Bisan pag maligo tatagaadlaw o pahumot pa. Bisag unsaon, perti na natong bahuwa sila ha. Iuli na kamay Julie pa, bahala ka pa. Mauna, sa sosyal utang ra di ay. Sugay ka mangutang, di ka maningkamot, ikapalit. Ibalik na ako na akong giutang si Majol. Unsa Michael? Kwarta man tayo mo giutang. Bahala ka diya, quick ta.